Kadugay po na tumanghuda makahilam usoy. Na, kakuya man mo porma manghuda ka. Unya ti, okay na ni nga porma ti. Kan pagdali ba kay na kuya to dugayan ni mo oy. Asa man ka maadto te? Kapirte man nimo gwapa og porma. Susoy pagdali ba kay na pa koy ka meet up. Nagulat na to sa kuha. So si ate oy, taon na nimo na sa balay di ay. Ano sa gawas mo mag kita-kita. Sustan oy kabalo na ba kapirte istriktuhan ni mama ug ni papa. Gidala lang gani tika para dili ko nila dudahan. Mao na ni Ron. Idaldala de ko nimo para ibala ni papa ug mama. Sus oy, ayo na gud sigig saba diraatan. Pagdali na ba kay ganihara to siya nagulat sa kuha. Basta ayo lang saba ni mama ug papa ha. Teka dali lang tiya. Kay manghilamos pa kung kadali. Kadugayan juning manghuda ni oy. Jong, matay. Upuha naman yung motor, Jong. Oy, halos kada bulan na mag-ilis og motor. Sige lang kagpalit og Aerox ba? Jong, iatag po ng imong Aerox bago ro mga imong Aerox tanawar ko na kung iksarem na ko. Dugta naman gani. Napoy isa, oh. Grabe po ni Spari, oy. Pangayo may gilitok ni mo dayon. Usa man na, kindi kay pangayoon. Mao lagi, Bing. Dali, rabugula ayog motor, Bing. Sunod ani, big bike na po daw akong kuhaon. Lain pa yato, Bing. Nagdadala maligag tubig lagi. Ay, sus. Dili man ni para sa kuha. Namo kay ka meet up karon ba? Basig uhawon ba? Ako ning painom siya, ha? Sama mo, oy. Grabe pare bay, birada na pod. Bago na po na yung kamit up, Bing. Sus, pastilan. Oy, ay na mo si pangutana. Makita na niyo na ron. Grabe paglakiro kay ni sparring abing oh. Hala, paingon na gid sa pre, oh. Pastilan. Excited juga ko ba? Sama na pre, karaan na ba na imong cellphone? Wa man na nausok karon. Asus pre, ay, wa di ka kagets. Ganun ani ako cellphone gamit pre, makayab-uyab ka pre. Sus, mupalit juga ngani nga cellphone pre. Pang didang-didang din na imong cellphone mo pre. Matay, pre, Abing. Kana cellphone na, pang cheater kayo. Sus, pastilan ninyo nya. Matos ako pre. Timbrana ko rin paingon. Bubuya gini pare Abing, no? Sus, pre, kanang babae nga yung matimingan, luoy lang kay na. Kadugay po na tumanghuda makahilam usoy. Na, kakuya man mo porma manghuda ka. Unya ti, okay na ni nga porma ti. Mura mag ikaw magkikita sa iya ha. Nilabaw pa man imong kagwapa sa kuha. Ay alangan, soon ko to sis. Ay, kaya po na itong bayhana mo abot. Uy, kanina ra mo sabot ba? Ay, dara, marag mauna ni. Ay sorry kaayo ha. Dugayan kayo akong manghud oy. Nabre kay kauban manghod. Hala ti, pauna mong kakita ti. Nagchat-chat biya mi ana. Ha? Nagchat-chat po mo anak manghod? Galasgaw ka pre, ako man ang mga anak pre. Anak ka ti, papa. Tara na, mangulit ah.